Taas na bitaw siya, grado ma'am. Okay. Wala nang pilit ang letters. Wala yung shadow. Then comfortable ka. Sa layo, ang tanpo sa babaw. Sa back. Yes, sir. Okay. Bawa na mo. Hi guys, karon di ay patanaw mo sa mga dagat dari. Diyan. So murag na tarang amang dagat ron guys, maazo na paliguan. Kay murag wa na may habagat. Inja dakan kazong mga but nga mga mananagat. So naman sa kilid guys. Kasagaran na isda ray makuha kay mga mangsi, mga potpot, bulinaw. Diyan ang ibig sabihin guys, kay grabe ang kuan kan ay patugtog izay kasama sa kanang ay karon di ay hamong ilibot dari sa palibot na mo guys, kay dugay-dugay na po kuha nagka video dari sa mga palibot. Diyan karon di ay adlaw kay namagyan Diyos dumer na Kanday guys, karon di ay mo lakami naghuman na mo og kay na schedule og kanang pa-check up ito og mata nga libreng check up pero ag sa amin na aray bayan. So sa imo larga ning clip sa akong video diri sa akong palibot kay ganahan ko nag video sa dagat guys kay ang tinawa. So naining daong nga mangisda na pining larga na katong dito guys. Padong to mo kuan managat pan sa aguban padong na puding uli diyan na dari sa gawas sa clip ko guys aguban nagbuwad pud sila og buwad kanang isda bitaw ina nang gibuwad at dapin asin dia. Diyan guys, nakapalit na tayo may balik 100 days daddy ang pangkaprisko kadyo. Ayan ang nakasusa yung gagahap sa Guys, so nagsinaw-sinaw pas kaprisko. Kilawan ko nun nila. Mapay pagabot dari ken? Prisko pa jed. Saan ni mungaw? Mungaw. Mangsi man na. So guys, motor na namin sa Barangay Hall. Sa Miss Zumar, naglakaw nami. Morning guys, hindi ang kamera. Karon day, pag-check up is mata ni Boboy. Dahil na may libre sa barangay.
big letter na Istasa di ka grado boy. karon. Klaro na. Asay mas klaro sir, kana or karon? Kanang wala nang double ang letters, wala shadow, then comfortable ka, gaan ka sa pananaw. Kana or kana. Asa sige kana. Sige sa pagina. Wala shadow, then comfortable ka. Gamay. Okay. Okay, wala nang pilit ang letters, wala shadow, then comfortable ka. Sa layo, ang kanto sa babaw, sa back. Yes, sir. Okay. Pauna mo ka. Taas ito siya, grado mo. Guys. Okay. Ang sound mo. Kana mas okay naman po. Kana kari sa ngayon. Violet ang color? Sa aming color mo kana. Kasi di pa mabasa pa yung mga kanina gitudlo. Kana ka. Black lang. Black, ana. Aliw daw ko gunit, ma'am. Na sini oh. Kasi ni boy bawa lang ko to boy. Ako kuhag kon ka sa pagkuhag sa ko sila na hindi pero sa plastic ihulog ko. Kamu kag panit? Wala yung kwarto. Okay. Hi guys. Sus kaya takin hinong ko sakit sa hanggang si huntatan sa kurugan kurang adlaw guys. So nakapacheck up na kong Zumal. Maging super typhoon, signal number 4, posibleng itaas sa Batanes. Posibleng ipataas sa Batanes ang kinihulian. Hindi. Ano nga, signal number 4 siya. Oo, di nga na ang dagat. Pero naam siya sa kinatasan. Kita saan? Nawa, oh. Nandiyan din niya, oh. Nalago din niya, oh. Oh. Na siya. Siya sa kinatasan. Saan paglaga oy. Hi guys, ika na dami nagpa-check up ni Buboy sa jang mata. Wala na yung mga kanang joke-joke ba nga na kanang ungungo ba. Kasalida niya, isod sila upuan. Unsa kay atake na pugos ang sakit? Kaya naundang ko gina mo utang mo dahil mapagpalit naman.
So guys, butod ng vlog kay natake ko sa sakit sa gams kayo ulit ko ka ina mo pilang adlaw. Ja. Sakitan ko gams na nalipang naman hinuong ko. Kinahanglan mag-vlog kay daghang bayad ng utang.